Ang kabalaka usahay makastress. Usahay no dito malikayan nga mabalaka kita sa mga butang nga wala pa bitaw naabot sa atong kinabuhi. Too much stress kay ta. Pero igsuon ato rig na iampo ng mga butanga kay di man nato hawak ang dagan sa panahon o di pa nato kontrol ang umaabot. Kundi ato na lang ipakadyos o ato na lang iampo ng atong kabalaka. So kung mabalaka ta, mura pud tag mawad-an og salig sa Ginoo. Mo nang labanan nato nimong kabalaka, musalig ta sa Dios, magtiwala ta sa iyaha nga mahimo gyud niya ang tanang butang nga dili mahimo gyud natong tao. Nga diin dili tanang pagpaningkamot nato kaya nato, pero naay mga buhat nga dili kaya sa pagpaningkamot pero makuha lamang sa power o prayer. Mo nang dili ta magtinapulan sa pag-ampo sa kanunay. Amen.